sa Espiritu Santo. Amen. Dalay ko na mga mahal, giday gisimba ka na mo Ginoo. Kung sa grasya nga imong gihatag Ginoo ni Anthony, Lord God, sa lain na sad niyang tuig, sa kinabuhi nga imong gihatag kanya Ginoo. Giday gisimba ka na mo Lord God. Tungod kay ikaw man ang tag-iya sa tanan Lord God. Lord, daghang kaayong salamat Lord God sa kabaskog sa lawas nga imong gihatag kaniya Lord uban sa iyang tibuok nga pamilya Lord God. Daghang usab kaayong salamat Lord sa mga blessings nga imong gihatag kanila Ginoo. Daghang usab kaayong salamat Lord sa proteksyon sa adlaw ug sa gabi Ginoo. Kanunay mo silang giubanan ug giproteksyonan Lord God. Lord God, samday tao raman kami Ginoo, pangayoon namo ang imong balaang pasaylo Lord God. Pasaylo ang taong kami sa imong mga sala Ginoo. Ngayon kami diha kanimo Lord God. Lord, pangayoon na usab namo kanimo Lord ang lain na usab tuig sa iyang kinabuhi ni Anthony Lord God. Ngatagan mo pa siya sa daghang tuig Ginoo. Mga baskog kanunay ang lawas Lord God uban sa iyang pamilya Lord God, sa iyang mga igsuon Ginoo. Paskugain kang silang tanan Lord ug hatagan mo sila sa mga panalangin nga ilang kinahanglan sa matag adlaw Lord God. Ug ang proteksyon sa adlaw ug sa gabi Ginoo uban ni taon sila kanunay. Ipalayo sila Ginoo sa mga katalagman Lord God ug uban sa ilang mga anak Ginoo. Nga unta ubanan mo sila kanunay, giyahan mo sila kanunay Lord God sa ilang damgo, sa ilang kinabuhi Lord God. Kining tanan Lord, kinasing-kasing namong pangayoon diya kanimo Ginoo. Ug uban man usab Lord sa mga pagkaon niya ni asa mong atubangan karon Lord God, imong ta kining panalanginan aron kami mabusog, makahatag kining dugang kusog kabasog sa mong panglawas. Kining tanan Lord among kinasing-kasing nga pangayoon diya kanimo. Sa ngalan sa mga sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wish. Ang akong wish, malipayon na karon ug tagabag ko og kapatid sa akong parawas, tagabag og taas kong kinabuhi, magamalit pa ko sa among property ug sa among pamilya ug uban pa. Muni ang wish Ginoo ko. Pero, dahil ko silyo, para di ako ha. Ang atong kuha nung ganyan, ang gitar mapiyot, kaya kuha nang kuha, anak, kay ang magaging uban. Ang uban, sabi may igrap ko. Ay, ano ganyan lamay? Ha? Share ko ha. Nasa taklo daw. Itong number ay